Sa kadugay ba nako nga na single, mahadlok naman ko og naay manguyab nako. Kay basin og napas mo ra ba, maong na in love sa ako ah. Lisod kaayo ng ingon ani nga kahimtang sa kanang dugay na baka ikang na single kay hasta sa gugma, mahadlok na ka. Usahay gani ug naay manguyab sa ako ah. Magduha-duha gyud ko, dili ko mutuo, kay basin unya og dili tinud-anay ng iyaha. Lisod ka ay ning makaagita og nagmahal, sinaktan, tapos iniwan. Makatruma. So kada atong hitabua, nga gibulagan ko niya, hangtod karon, feeling nako di malas gyud ko sa gugma. Og wala gyud ganahan sa ako ah. Ambot lang, ngano man ni nga mura man jud ko og gisumpa. Dili ko choosy. Wala pod ko'y standard pag abot sa gugma. Pero ngano mangyong perti na kong gimalasa. Hastang paitang kinabuhia. Sakit kaayo paminawon ba? Nga pila ka milyon ang tawong nabuhi aning kalibutana. Pero wala gyoy para sa ako ah. Unsa maning kinabuhia? Manigulang na dagway lamang taani nga dili makatilaw og himaya. Ug magantos na lang taani permis sa tumang kauga. Ako nga mga batchmates, tua, nangaminyo na. Ang uban, may mga anak na. Ang uban, gapuli-puli lag uyab, perti mga swerte ah. Ako tawon, tig-react na lang ko sa Facebook post nila. Mapapasana all na lang ko sa ilang mga love life nga perting pagkabongga. Nituo man gud ko sa tambag sa akong mama. Nga pag kinarong og eskwela, kay asa ra gud ang gugma og makatrabaho na ka, ang gugma na mismo ang mangita sa imuha. Pero wala man, dry man, na single naman hinuan, na sobraan tingali ko sa kabuutan. To the point, nga hasta ang love life, ako nagyong nalimtan. Last month na sa tuig, pirtira bagyong bugnawa ang bulan sa Disyembre, mahuman na lang ning 2020, zero lang gihapon taani. Basin og nay available diha kanang single. Paramdam pod. Akong pasalamatan ang atong mga ka-friendship nga naa sa laing nasod for sharing your blessings with Ma'am Ellie, Ma'am Jackie, and our ka-friendship nga naa sa Canada. Thank you so much for sharing your blessings with me. More blessings to you and your family. Good health always. And God bless you sa inyong mga panikay-sikay diha og pagpanarbaho. Og ako pang pasalamatan ang atong tanan nga mga ka-friendship nga every time mag-live ta sa ato nga online class para sa mga boring nato nga mga ka-friendship at walang ginagawa sa buhay. Og sa ato mga ka-friendship nga kanunay nga mulantaw sa atong pag-video kay nga miss kag yabag ta kaayo no og wala sa tono, kanunay nga nagasuporta. Daghan kayong salamat for always sending your stars with Ma'am Ellie. Dako kaayo nga tabang ang stars nga inyong gihatag diri kanako. More blessings to all of you mga ka-friendship. Mabuhay po kayong lahat. Daghan, daghan, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. And I want also to congratulate Pasarilla Girl Blog YouTube channel by Miss Candy Pania Nuez. Congratulations to you nga na-monetize na gyud ang imong nga YouTube channel. Keep sending good vibes to your viewers, more vlogs, and God bless always with your endeavor. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie. And click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie. And don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.